Okay. Mayong adlaw mga binati o minahal kong matalumnon. Welcome to my channel. Welcome to Eco TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matanom. Okay guys, Eco Live diri sa Municipality of Matalom. Adi ata karon sa nag-live da sa Municipality of Matalom niya. Ang atong topic karon is all about nga naman na unsa may rason nga manginahanglan man ta og negosyante, manginahanglan man ta og investor dire sa lungsod sa Matalom. Atong kuan mo ni atong i-discuss about nga kuan. Kuan jo guys, about aning mga negosyante, ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor nga naman unsa may rason nganong manginahanglan ta. Kung ang usa ka area guys o daghag mga negosyo, mao ni mahitabo. Ang mahitabo sa atong lungsod, magkadaghan ang mga tao niya, magkadaghan ang mga magkatrabaho. Kay nga naman, importante man dyan ang mga negosyo nga mas nanginhanglan dyan ang lungsod. Kay ang usa ka lugar o daghang mga investor, mauni kanang aspito kung diin mas mulambo ang atong lungsod. Mauni rason nga bisag di ko ingon nga mauni ahong kuan kanang di na akong trabaho, pero siguro basta maagni na to ang mga negosyante, na siguro tayo mahimo bisan pa man sa ato ang capacity. Kay gamay ra man ta guys, nya pobre ra pud dawa tay posisyon nga dako kung diin makakuan jud tag mga investor nga magnegosyo diri sa lungsod. Ako naghangyo sa mga negosyante, ato gayong suwayan kung unsa kanindot ang lungsod sa Matalom, kung unsa kanindot pa himuan og negosyo diri sa mo. Ako mang hinaot pud nga mutabang i-support sa ahong advokasya sa pagtabang sa lungsod. Di ni sa ahong personal guys, ang orang rason nganong mangagni man ta og negosyante. Mao ni guys, ang lungsod o daghag mga negosyo na natay supermall, na natay supermarket, na natay mga mall nya unsa may epekto ani sa atong lugar. Agka na siya nga negosyo, maka-create siya job nya, mas mobibo ang atong lungsod, mas mo income ang atong lungsod niya, mas mudaghan pa ang mobisita kung diin mosuroy-suroy sa mga mall, mao jud ni kinahanglan niya. Ang ato pong kuan, atong terminal, ako mang hinaot nga walay mga babag nga mahimo or walay mga babag nga ma-realize ang atong pangandoy nga doon naman tayo terminal sa mga bus. Aray ni agion sa kuan guys, sa Barangay San Pedro dayon mulusot sa Pier dayon ngadto sa Barangay Santo Niño. Mao ni gihimo karon niya ang atong biwok ongoing ang pagtrabaho, ang mga kuan farm to market road gianam-anam di pud ingon nga lagi nga kuan guys kanang sa masimentado tanan nga naman ang ato ang budget nagdepende or magdepende sa pero ang atong province, ang atong congressman si Calcari naningkamot man pud inubanan sa atong mayor Eric Espajolio nga masimentado mga atong ipokusan niya. Ang atong gobernador mohatag man pod og tabang sa matag barangay diri sa lungsod sa Matalom. Balikon ko sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mo tanan nga mo invest og business diri sa lungsod. Unya nga ato ang Matalom Boulevard, ato gayong suruyon niya atong please support sa akong advokasya sa
mao jud ni ang dyan guys, bisan pa man magbalik-balik og ang guys niya mamaya ato ang tumong or damgo kung diin ang ato ang Matalom Boulevard magkabibo sa paghangyo sa katawhan nga maninda ta guys, akong gi paningkamutan nga makatabang or makaserbisyo po sa musuroy nga to. Ako mang hinaot nga og doon na po yung mga friends mo guys atong dalhon sa Matalom Boulevard kung diin ongoing ni ang pagtrabaho ang atong pantalan pag-ampo lang ta nga ma-realize nga doon na natay mudunggo nga gikan sa Bohol, gikan sa Cebu. Bisan pa man sa damgo na to guys og magkahiusa ang tibuok Matalom, way reklamuhay kay ato manggungguan guys mahitabo na to natay mga aligre mo reklamo ba mo kuan dayon iti which is nga dili mo maka-create siya og bibo kay na may daghang mo babag dapat magkahiusa jud kanunay Matalom nun magkahiusa magtinabangay nya do na tay usa ka kausa kung diin sa ato nga lungsod wala tay murag nawa tay murag kahiusahan kay nga naman og natay himuon nga mga aligre naman joy mo tipak or mo kuan pero og suportahan lamang nato ang atong matag usa diri sa lungsod sa Matalom 100% nga mubibo ang atong lungsod inubanan sa pagpaningkamot nato sa pagtinabangay panhagiusa ug tinuoray nga panerbisyo sa lungsod sa Matalom. Okay? Ato gayong suportahan ang administrasyon headed by sa atong abtik nga Mayor Eric Espahulio ug mga konsihalis. Ako mang hinaot nga adun na patay daghan nga mahimo karon nga year, daghan nga mahimo nga mga programa para sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Okay? Please support sa akong advokasya, murag correct, murag kung sa posisyon. Kita guys, agaw guys, pagtabang sa katawhan sa lungsod or pagtabang sa lungsod kay maoy ahong panglantaw guys o daghan tag mga negosyante mas mobibo ang atong lungsod magkadaghag tao maka-create og job para sa katawhan niya kay mga sa katoa pong sa kalahi ron naghimo sila livelihood or cash for work which is kanang aduna sila paghimuon kung unsay available sa matag barangay nga maka-income sila makakuan. Ako mang hinaot jud nga to all sa mga negosyante suway og pagnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. I-try lang ang lungsod sa Matalom which is ingon sila mingaw pero uwa man siguro mingaw basta naala man joy mag-una mo lead sa mga negosyante kay ato ning damgo nga mas mudaghan ang mga negosyante nga mo put up diri sa lungsod sa Matalom. Once again, ako mang hinaot jud nga musanong tong mga negosyante please support sa akong advokasya nga unsa man day advokasya na ho murag correct murag unsay kuan tinuod bitaw guys ang akong kuan guys nga mudaghan jud ang mga negosyante mo ang target nga 2023 daghang mo invest og negosyo diri sa lungsod sa Matalom nya ako mang hinaot nga magtinabangay da Matalom nun walay imposible basta magkayusa tinuray nga pagserbisyo o pagtabang sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Once again, og happy Tuesday kanatong tanan. Ako mang hinaot nga mosanong tong mga negosyante. Iko PP live diri sa Municipality of Matalom. Ako magaingon nga ang panaghugpong sa taga Matalom maoy susi sa kalambuan sa atong lungsod. Once again, Iko PP ang boses sa kalambuan sa lungsod sa Matalom.